Boss, namasayro mo, boss? O namasayro ko dong, sakay. Nan, ikaw Gcash, o sa Gcash, siya po Gcash, katupong sa Gcash. Basik inyong naong Gcash. Bah, sa una na ako ni Ron Pidikaba, di na mo andar. Nadaot na guro ng carb ani. Miingaw do ba kaayo diri? Ako unta ni ipaguyot. Tulat sa kuan ni Ron basig na kuan. Ita tulod naman guro na ako ni sa akin una. Pidikaba ni, oy klaro. Patuo. Saan na ako ani Ron? Ay, Ginoo. Para. Pwede mo sakay. Gold? Kita kang gatulod ko, musakay pa jud ka. Kabalong kadali ko kay maapil pag dibo kay alas 10 nas gabi Nahala sige, puslanan man, ikay gunit ng nobela, ako magtulod ris loyo. Naunsa man ning nabali naman uni nga. Igor ako mo sakay kamo tayo mo drive ana. Naunsa, sige lamang mo. Ako lang may drive, ikay tulod. Tani ka na buhi na. Tulod ka diha, ikay mo sakay ko. Sige kag yaw dia, igor kang musakay na ako magtulod ko dire, kaya hay nimo roy. Tagam nimo. Tuga-tuga kag pamasayro, guba imong motor. Tulod na diha. Ay nagsige kramo diha kay mo igor ako mo sakay. Alala sige. Tulod ani kapoy kaayo. Tagam ka. Tuga-tuga kag pamasayro. Uy, maapil po kog dibo. Sige kag sus. Na tablaw kag tulod diha. Naabot na sa dayuyog tinulod. Sige yaw. Pabdugay ko rin masakyan aning patayasan dagway. Mingaw naman kayo ng dapita Wait na, tabla kag tulod. Kay. Bus. Para. Unsa mo sakay na pug ka? Dungag lamang kas ka bukaton ning motor. Unsa man day mo? Binakong na masahiro mo. O na masahiro ko dong, sakay. Ikaw kay pasahiro ra ka, ayo sigbot boot. Igor kang ni sakay. Ikamit tayo mong tulod pagkatagam nimo dali na sakay na diri sakay. Hala. Gahalis pa mo. Sakay na. Mo pagkatagam ning driver. Tuga-tugag pamasayro guba. Sige na pag-drive na diya ay nagsige ayuhan ng manubila. Yes, ikag pagulbol diya, kang ganina ra kung ga kuan kay oras na. Tayasan pa biya ko. Lasa pa ko na pa ko. Pariya dito kanaugan kitayasan po ko kit. Yo minulatras kung atir dito. Sige mo galis sa wala gay ko nang kay Andre, sige mo hiskot ang dibo-dibo. Pagkatagam na nimo ang ato na kayo. Kadugaya na mo taga-tugag pamasayro ning driver Pidikab di kabalo. Murag kapoy na jud kayo tabang ako drive. Na natagam ka nimo ang Pidikab si kag pamasayro aning guba man ni. Hala pud uri ka diha di ko mo tulod ani pasahero ko plete biya kuno nimo. Laruhan na imong kuan diha. Lala sige. Yati ang kalaki ka. Tani, nanay Pidikab. Nga tulog ka ang ato na kayo. Sakay Sa mo sakay na pud na. Tablaw jud kag tinulod ani. Na ang ato na kayo. Okay. Na po ning natay mo sakay nga napoy dakong balbal ng gibate. Sa i-break sa. Break. Sakay ka dong. Musakay ta ko niya guba man nimo Pidikab. Jesus, sakay na. Bisa guba tunay pero maabot ka. Ay dili ra ko boss. Kay mura gadali magkugod. Pasig malangay ko ani sa kong lakaw ba. Mayo na inalag sakay. Kay late na ko. Mayra po hindi ka mo sakay kada kung balbal nimong alas 10 na oh. Ahala. Di man gyud ka mo sakay. Alabata daw gyud ni dipita. Now, kita ka nang kahoy. Kisa may abaton ro. Tapos lanam na po namang maghisgot ka nang naiabat. Ay, bitaw ko wala ra bitaw ko gadali murag dugay-dugay pa man. Alas 10 pa man. Nya pa magutong alas 2 ka daon gud. Musakay na lang ko. Kana sakay. Taisa. Yati di na magini madaw. Tabangan ko ni Nobi. Na problema na ani mo diha. Nganong si pag-make up anang pasayro deng guba ni imong Pidikab. Kay paghilom gud tiyo. Sige na kul. Hala sige. Agwantaw na ako ni sa makaya. Uy, pagdali diha sige. Putas-putas bro ka apil mo sa Ginoo. Sigyaw-yaw kay kapoy. Si bukat pagulbol diha na make up ang magugag piting bukatan ni imong gi-pick up ganiha. Okay, Kada kung balbal pa gyud imong gi-pick up tao. Adlukan pa jud.
Kapit na ta plaza ha. Andaman na inyong plite. Nihulong nga po lagi ka. Kaya kita kag pasayro nga. Puto. Pasakyo na to na kay Loy kayo gabi na baya. Sarong orasa ro. Boss, namasayro mo, boss. Tay ganina ra kong hinulat dirig na ay pidi ka, boss. Ganihar yung kinatang gikapoy na kong tinindog. Oh, sakay naman diri. Kagadali ko. Oy, wala na ko'y kalingkuran diri ha. Tus likod. Bisan asa ra ko ani, boss. Basta makasakay ko, ari-iri ra ko. Di ay sabi. Ay sakay niya. Kay murag maguma akong pinikap. Unsa imo ang pedicab? Igor ka ni sa kanya ako aning pedicab buot-buot ka. Way nangangkon sa imong pinikap nga kagang-kagang. Magsige ba mong langas diya? Muna ko sa ginhawa diri akong porma. Tulod ka, tagam. Ang sitwasyon na, way. Hapit na ta maabot tayasan. Kaya pa ko. Kaya pa ko. Kaya. Oh. Ay, diri oh. Abot na ta. Hop, plaza na, abot na ta. Plate nino, ang dami na. Lakay Gcash number call. Unsa man ni man Gcash, unsa man nimo? Sipo kag pangutanan ng Gcash kablo ka mo pliti ko. Unsa man nakay Gcash wala kay mo pliti nako. Call. Gcash number niya nimo call. I-send rin ako ang pamasahe nimo. Gikas pud nimo kol. Ako apod Gcash ra. Nan, ikaw Gcash, usa Gcash, siya po Gcash, katupong sa Gcash. Basig inyong naong Gcash. Sige reklamo deh, basig ganagag na kompletihan. Unsa man jud niron nga wala mi kwarta Gcash mo jud imong nabutang nimo kwarta. Ay kog nang gikan kon tulod sa malor abot tres tayasan. Thank you ray madawa. Unsa man ni call wa mi kwarta. Unsaon man eh? Narapal naog mo o may pulos? Ako mo diri. Salamat call. Walay mga pulos ng mga tawhana. Abi na ako sigurado na to. Pidi ka bo. Boss, hatod kay malalod boss. Oh, unsa man? Ato ko sukuan per si malalod Ina- kay murag mas dol nito kung ato ko si Bogod patod kay malalod okay nimo. Aha, ako. Ay kog ina Gcash na pud na. Aw, di sa kayong Gcash kay umpo Gcash diri ko cellphone pod. Di ginoon ko. Bahala. Naabot na ko tres tayasan. Paadto na pokus mo malalod. Lakaw paglakaw. Di ko. Di mo Gcash ko yung political, pimaya man. Pimaya. Basig thank you na po'y madawat ron. Mapimaya na imong naong.